Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 12 verse 38 to 40. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Mark chapter 12 verse 38 to 40 ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Sa iyang pagtudlo kanila si Jesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob og mga tag-as nga biste ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Magpili sila sa mga linaing lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. Gilupigan nila ang mga biyuda ug gisakmit ang ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at ubangan sa mga tawo, makalilisang gayod ang silot nga ilang madawat. Now, much of chapter 12 mga kaigsuunan naga-record sa pagpaningkamot sa mga religious leaders aron pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagbitik kaniya. Pero balik-balik lang ang kahimtang mga kaigsuunan nga sila hinuon ang napakaulawan. Ug atong mabasa sa verse 34, nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo. So finally, dunay usa ka Pariseyo nga maalamon ang iyang tinubagan sa atong Ginoong Hesukristo ug gidayig siya ni Kristo. Maalamon ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod, busa miingon siya kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya kay basin ug maulawan sila. Apan si Jesus wala miundang mga kaigsuunan. Padayon niyang gi-expose ang pagkatigpakaaron ingnon sa mga iskriba ug mga Pariseyo. Ilang gi-expose ang ilang sipyat nga pagsabot mahitungod sa Mesiyas. How was it nga gitawag nila ang Mesiyas ingon nga anak ni David? Apan si David sumala sa kasulatan iyang gitawag ang Mesiyas ingon nga Dios, ingon nga Ginoo. Now, naulawan ang mga Pariseyo ug Saduseyo ni adto mga kaigsuunan, wala sila katubag. Karon sa bersikulo 38 hangtod sa 40, nagpadayon ang atong Ginoo sa pag-expose sa iyang pagkondenar sa mga Pariseyo ug mga iskriba. Ang giingon dinhi, actually kining atong teksto karon murag minubo nga version sa kumpletong version ini sa Matthew chapter 23 verse 2 hangtod sa 33. Taas kayo nga chapter, gi-expose ni Jesus ang kabuang sa mga iskriba ug Pariseyo. Now si Marcos nagprovide kanato og motivation nganong corrupted kaayo ang kasing-kasing huna-huna sa mga Pariseyo. Gumikan kay gidriban sila, gidominahan sila sa garbo. O kining ilang gugma sa ilang kaugalingon, mo'y hinungdan nga buot nilang bayawon ang ilang kaugalingon. O ilang gisakmitan ang Ginoo sa himaya, nga angayan lamang gayod, nga ihatag sa atong Dios lamang. Kining sala sa garbo mga kaigsuonan mo, kini inahan sa tanang kasalanan. In fact, kining paghigugma nato sa atong kaugalingon ug pagtinguha nga ibayaw ug ituboy nato ang atong kaugalingon mao kini pinakaunang sala sa una natong ginikanan nga si Adan ug si Eva.
Garbo mga kaigsuunan ang hinungdan nganong gihukman sa Ginoo ang nasod sa Israel. Ang tinguha sa Dios sa iyang mga linuwas nga mga katawhan nga magmapainubsanon kita, magkinabuhi nga low profile ug dili nato ibayaw ang atong kaugalingon. What else? Ang garbo mga kaigsuunan mao kini ang naghagit sa awtoridad sa Ginoo sa atong kinabuhi nga imbis nga ang Ginoo mo'y magdumala sa atong kinabuhi, ang garbo sa tawo mo'y magtukmod kaniya nga siya kuno mo'y mudumala sa iyang kaugalingon. Gidisregard sa tawo ang balaod sa Dios gumikan sa iyang garbo. Di siya magpasakop sa balaod sa Dios. Ug ang katawhan gidisregard ang kahimayaan sa Dios ug ilang gitinguha ang ilang kaugalingong kahimayaan. Now, mga kaigsuunan, every time nga ganahan kayo ta sa mga pagdayig, gikan sa ubang tao, mahitungod ka nato, mauna na, garbo na nang nagpanglihok ni ana. Atong gipanghinambog ang atong mga accomplishments. And every time nga gusto natong kuhaon ang atensyon sa mga tao, aron ila kitang daygon, atong gisakmitan ang Dios sa himaya ug dungog nga angay lamang gayud kaniya. Pero adunay warning mga kaigsuunan, ang balaang kasulatan sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 8. Ang giingon dinhi, ako mao si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan. Dili ko gayon ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya. Busa kung ang usa ka tawo nagpasigarbo sa iyang kaugalingon, masuko gayod kaayo ang Dios gumikan kay dili siya katugot nga ang iyang himaya ihatag sa uban. Kita mga kaigsuunan, kawatan gayud kita sa dungog nga angay lamang gayud sa Dios. Mao kini kinaiyahan na sa tawo. Kawatan mga kaigsuunan, imbis ang Ginoo mao'y ilhon sa ilang kinabuhi, sila mao'y ilang gituboy or kita mao'y atong gituboy. Walay exempted. Mao nga magbantay kita mga kaigsuunan. Roma kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 22 nagkanayon, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Kinsa may gipasalamatan sa mga tao? Ang swerte. Imbis nga ang Dios mo'y pasalamatan. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngitan ng ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Ang garbo mo hinungdan nga nagbulag ang bana ug asawa. Ang garbo may hinungdan nga nagkabangi ang mga managhigala. Ang garbo may hinungdan nganong ang mga negosyo dili mo lambo gumikan kay wala nagkakasinabot ang mga namuhunan niini. Ang garbo gani may hinungdan nganong daghang mga iglesia ang nabungkag. Ang garbo pod may hinungdan nganong mangawat ang mga tawo. Gumikan kay ilang nabati nga mas angayan kanila ang butang nga gipanag-iya sa uban munang ilang gustong kawaton. Mupatay sila because the only life that they value is their own. Ang ilang gihatagan lang og bili, ang ilang kaugalingong kinabuhi mao nga mupatay sila sa uban. Now, atong makaplagan nga bisan pa ang mga relihiyosong tawo nga dunay koneksyon sa kamatuoran mga kaigsuunan ug gitawag sa posisyon sa leadership, atong nahibawan sumala sa atong teksto nga mahimo di ay silang dumalahan sa tinguha nga ipataas ang kaugalingon. Mao kini ang kaso sa mga iskriba ug mga pariseyo. Now, bisan pa ang mga pastor nga susama kanamo na miligro gihapon. Mao nga ang Biblia wala nagkulang sa warning nga dili gayud kami magpasigarbo. Gumikan kay the moment nga ang usa ka pastor magpasigarbo, mao na kana ang sinugdanan sa iyang pagkahagba. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 6 nagaingon, kinahanglan nga siya dili bag-o palang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. You see, ang garbo nagapangulitaw kana sa pagsilot ug pagkondenar sa Dios. Now, dili man tanang iskriba ug pariseyo ang gikondenar sa Ginoo sa atong teksto, gumikan kay later mga kaigsunan, ubay-ubay pod nga mga pariseyo ang nahimong magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang description gayod sa mga tawo nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi, gusto gayud nilang ibayaw ang ilang kaugalingon. Mao kini ang kondisyon sa mga katawhan dinining kalibutana, jutay lamang gayud ang mapainobsanon.
kining mga tigpakaaron ingnon nga mga iskriba ug pariseyo aduna lamang sila'y usa ka tumong nganong ila kunuhay nga gisunod ang balaod sa Dios. Dili gumikan kay nahigugma sila sa balaod sa Dios. Dili gumikan kay nagtinguha sila nga pasidunggan ng Dios. Ilang gisunod ang balaod sa Dios, gumikan kay gusto nilang ibayaw ang ilang kaugalingon. Buot nilang dayigon sila sa ubang mga katawhan. Gi-expose sa Ginoo ang ilang motibo sa Matthew chapter 23 verse 5. Ang giingon dinhi, himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tawo. Tanawa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gihigot sa ilang mga bukton ug tanawag unsa kataas ang sid-sid sa ilang mga sapot. Grabe kaayo ang garbo niini mga kaigsunan. Mark chapter 12 verse 38 to 39. Sa iyang pagtudlo kanila si Jesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob og tag-as nga biste ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Magpili sila sa mga linaing lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. Tigpakaaron ingnon lamang gayud kadto mga kaigsuunan. Ila lamang katong gibuhat aron makita sa ubang mga tawo, aron dayigon sila sa ubang mga tawo. Matthew chapter 23 verse 4. Ang giingon dinhi, nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tawo apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Grabe. Now, kinahanglang susihon nato ang atong kasing-kasing mga kaigsuunan. Nganong nagtinguha man kita nga magkinabuhi nga balaan at tubangan sa Dios? Aron ba dayigon lamang kita sa atong kauban nga mga Kristohanon? Or ang tinguha nato aron sa paghimaya sa Dios? Kung ang imong tinguha sa pagkinabuhi nga balaan kunuhay aron lamang public display mga kaigsuunan, kana dulumtanan at tubangan sa Dios. Mao nga ang mga pastor nga susama kanamo kinahanglan nga susihon namo ang among kaugalingon unsa man gyud ang among tumong nganong nagwali kami dinhi sa kahanginan aron ba dayigon kami sa mga katawhan ingon nga maayong magwawali or gumikan kay ang tinguha sa among kasing-kasing paghimaya sa atong buhi nga Dios sa kaluwasan sa mga katawhan. Ang pagkatigpakaaron ingnon, garbusong tigpakaaron ingnon, usa kana ka pag-ilad sa kaugalingon mga kaigsunan. Now, kung nagtinguha kita nga ilaro ng uban o ipa aron ingnon nga mga balaan kita, buutan kaayo ta aron dayigon lamang nila kita, giilad lamang nato ang atong kaugalingon. It is nothing but foolishness and futility. Kabuang gayud kaayo mga kaigsunan nga imbis ang himaya sa Dios mao ang atong tinguhaon, ang atong gitinguha naman hinuon ang pagdayig sa mga katawhan. Sa nahabilin nga oras sa atong pagpamalandong or takna sa atong pagpamalandong, atong i-consider kining pride mga kaigsunan, garbo once again. Ug dili gayud kita mahadlok nga muwali mahitungod sa topic nga kanunay gihisgutan sa pulong sa Ginoo. Ang garbo mga kaigsunan mao kini ang usa sa pinaka-problema sa mga tawo ug kita luya gayud kaayo nga mo-apply niini sa atong kinabuhi. We naturally think we are humble. Pero sa atong pag-isip nga mapainubsanon kita, nagpasigarbo na dai kita. You see, kung unsa ka mangililad ang atong kasing-kasing mga kaigsunan, adunay tulo ka rason nganong ang garbo binuang gayud kaayo. Futility according to the Word of God. Now, ang unang rason, ang garbo nagpretend or nagpakaaron ingnon nga wala kini makita sa Dios. Of course, nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga mapasigarbuhon. Ikaduha, ang garbo wala gayoy bili at tubangan sa Dios. Ikatulo, ang garbo mao kini ang pagkabaliktad sa tinuod nga relihiyon. Unahon nato ang unang punto. Ang garbo nagpakaaron ingnon nga wala kini makita sa Dios. Mao nga kabuang gayud kini, gumikan kay ang Ginoo nakahibalo biya gayud kaayo nga ang atong kasing-kasing nagpasigarbo na diay. Dili nato mailad ang atong Dios mga kaigsuunan.
ang pagkatigpakaaron ingnon nag-focus lamang sa kung unsa ang makita sa mga tawo nga ri kanato nga dayigon ta nila kay mga buutan kuno kita. Ang mga tawo moadto sa simbahan, naghatag sa ilang tithe ikanapulo, nagbitbit og Biblia, ang ilang baba religious ang mga nabungat niini. Pero sa ilang pribado nga kinabuhi, dili gani mo ampo. Sa ilang pribado nga kinabuhi, di gani mubuklat og Biblia og mubasa niini. Ug sa ilang pribado nga kinabuhi, wa man sila pagpakabana sa ubang mga tawo. Tigpakaaron ingnon, public display lang ang ilang pagkarelihiyoso aron dayigon sa uban. Now, mahimo natong ilaron ang uban. Pero ang Ginoo mga kaigsuonan dili gayud nato mailad. Nakahibalo gayud ang Ginoo nga ang motibo sa mga katawhan sa ilang pagkarelihiyoso garbo aron makita lamang sa mga tawo. Nakita kining tanan sa Ginoo. Mao nga binuang ang paghunahuna nga ang Ginoo wala makamatikod ug wala makahibalo niini. Salmo kapitulo 94 bersikulo 4 hangtod sa 9 ang giingon dinhi. Hangtod kanusa magmapahitason ang mga makasasala ug manghambog sa ilang mga kasalanan. Gilaglag o gidaog-daog nila ang imong katawhan o Ginoo. Gipata nila ang mga byuda ug ang mga ilo. Ingon man ang mga langyaw nga nagpuyo sa among yuta. Miingon sila ang Ginoo wala makakita kanato, wala masayod ang Dios sa Israel pagkabuang ninyong mga tawhana mo. So this is the language of the scriptures. Kanus apakaha kamo makasabot ang Dios mao'y naghimo sa atong dalunggan, dili ba di ay siya makabati? Siya'y nagbuhat sa atong mata, dili ba di ay siya makakita? Now, dulumtanan kayo atubangan sa Ginoo ang garbo mga kaigsuonan. Kung nagpasigarbo kita aron dayigon sa mga katawhan, binuang gayud kini, gumikan kayo, dili gayud nato mailad ang atong buhi nga Dios. It is foolish to pretend that God doesn't see you at home. Magabuutan kay katubangan sa mga tao unya sulod sa balay kusog kay mamalikas, kusog kay mubundak sa iyang tingog sa atong trabahoan, working place, abay buutan kaayo ang pamati sa ubang mga tao kanato. Pero kung anaa na kita sa atong panimalay, sa atong panimuyo, grabe dai kay katigri ang atong kinaiya. Now, it is foolish to pretend that God does not know your heart. Mao kini ang pangutana ni propeta Jeremias sa Jeremiah chapter 17 verse 9. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang kasing-kasing sa tawo mas limbungan kay satanan ug labihan gayod kadautan. Kinsay makasabot niini? Now, kinsay makasabot niini? Ang tubag, nakasabot ang Dios kung unsa gayod kalimbungan ang kasing-kasing sa tawo. Jeremiah chapter 17 verse 10 ang tubag sa Ginoo, ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tawo. Gantihan ko ang tawo sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Mao nga binuang gayud kaayo nga maghunahuna nga wala ka bantay ang Ginoo, wala kahibalo ang Ginoo sa atong mga pagpakaaron ingnon ug sa atong mga garbo. Ikaw daw ang rason nganong binuang gayud kaayo ang pagpasigarbo mga kaigsuonan. Gumikan kay wala gyud kini tinuod nga bili atubangan sa Dios. Walay bili mga kaigsuonan. Unsay rason nganong magpasigarbo kita? Aron lamang dayigon sa uban. Unsa may makuha nato sa ilang pagdayig? Mura ra na siya og tibuok tuig tang naghago aron lamang mangulikta og kuko sa iro or kuko sa tawo nga usa ka bag. Walay bili. Unsa may bilian ang kuko nga atong gikolekta? Mao nga daghan kay mga tawo nga na-depressed sa ilang katigwangon. Kay ngano, nangabudlay sila sa ilang tibuok kinabuhi, pero ang ilang gipangabudlayan walay bili. Adunay mga tawo nga sa tibuok nilang kinabuhi, wa na gyud sila lain pang yunahuna, mahubog ra kanunay. Mahubog ra kanunay, dunay panagtigom sa pamilya, family reunion, wa na gyud sila laing papel kundi gasamparay sa kahubog. Now, kung i-review nila ang ilang kinabuhi sa ilang katigwangon, unsa may bili sa ilang kinabuhi nining kalibutan na, unsa may nakita sa ubang tao, naarag kahubog, naraog samparay mga kaigsoon, murag yun na ilang papel. Sa matag family gathering, hubog gayon sila kanunay. Now, alang sa mga tigpakaaron ingnon, ang ilang mga pagpaningkamot, wala gayoy bili mga kaigsuonan. In fact, it is worse than nothing. Mao nga ang giingon sa Ginoo sa mga taong garbuso ug tigpakaron ingnon, makadawat kini sila og mas bugat nga paghukom. Now,
Kung kita mga budlay or magbuhat og maayo aron lamang dayigon sa uban, wala na kita ilain pangganti kundi ang pagdayig kunuhay sa uban. Mo kini giingon ni Jesus sa Matthew chapter 6 verse 2. Busa kun muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Gisumpayan pa kini sa bersikulo 5. Ug kun magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tawo. Now, Matthew chapter 6 verse 16. Sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayon nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Unsang ilang ganti? Pagdaig lamang sa mga katawhan pero walay pag-aprobar gikan sa Dios. Now, ang motibo nato sa tanan natong mga gipangbuhat importante gayud kaayo. Kining gitawag og vain glory. Dulumtanan kini atubangan sa Dios. Vain glory kini ang walay pulos nga pagpasigarbo sa kaugalingon. Kinahanglan magbantay kita mga kaigsunan, bisan pa ang mga Kristiyano, bisan pa ang mga Kristohanon kinahanglang magbantay. Bisan ang atong mga pag-ampo, pwede daig gihapon nga makasasala ka na nga pag-ampo. Kung nag-ampo ka, insakto kunuhay ang pinulungan nga mabungat sa imong baba, pero ang motive sa imong pag-ampo aron lamang dayigon sa uban. Bisan pa ang atong paghatag og hinabang, it can be sinful. Bisan ang atong pag-adto sa simbahan, pwede nga dulumtanan ka na atubangan sa Dios, gumikan kay nagpasigarbo kita. Now, this doesn't mean to say na do na tay excuse nga dili mo adto sa simbahan. Kay sugo gyud sa Ginoo nga ato siyang simbahon. Sa adlaw nga iyang gitakda nga ato siyang simbahon. Pero kung ato kining gibuhat aron lamang dayigon sa mga katawhan, delikado na kana mga kaigsuunan kay dulumtanan kana atubangan sa Ginoo. Mao nga ang giingon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Busa kun mukaon kamo umuinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. So doon na gayoy sugo nga buhato nato ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Now, ikatulong nga rason nganong binuang gayud kaayo ang garbo gumikan kay pagkabaliktad kini sa tinuod nga relihiyon. Gumikan kay ang tinuod nga relihiyon dili nagagikan sa gawas, dili panggawas kun dili nagagikan sa kasing-kasing. Mao kini nasabtan ni adtong usa ka iskriba nga gidayig ni Kristo. Ang giingon niya sa Mark chapter 12 verse 33. Busa ang tawo kinahanglan mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Now, ang mga iskriba ug mga pariseyo nga tigpakaron ingnon nag-focus lamang sa panggawas. Mo kini giingon sa verse 38 sa atong teksto nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga tag-as nga biste aron buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Gi-expose kini ni Kristo sa Matthew 23 verse 5. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tawo. Tanawa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat sa mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gihiggot sa ilang mga bukton ug tanawa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga saput. Now, ang ilang mga sutana, mga kaigsuunan, dunay mga tag-as nga mga tassel sa laylayan niini aron ma-notice or mabantayan sa uban. Mo kini gitawag og mga phylacteries, mga sutana, mga kaigsuunan nga ilang gisuot sa mga iskriba ug pariseyo, mga pari during their prayer hours. Ang subo kaayong pamalandungon is that ang gisugo sa Ginoo sa Exodus 30:19 nga ipasulat ang bersikulo sa ilang agtang ug sa bukton, ang tumong niadto aron sila mapahinumduman nga kinahanglan gayong magpasakop sila sa balaod sa Dios. Pero nahimo naman hinuong outward nga pasundayag mga kaigsuunan aron lamang sila dayigon sa mga katawhan.
Mao nga gikondenar sila ni Kristo sa Matthew 23:27 and 28. Ang giingon dinhi, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug mga hugawng butang. Now, maayo man nga magtinguha kita nga mahimong balaan mga kaigsuunan, pero ang dili maayo kining nagtinguha kita nga balaan tanawon sa uban lamang, pero dili gayo tinuod nga balaan. Ang tinuod nga relihiyon mo resulta kini sa pagkamapainobsanon sa kasing-kasing sa tawo. Ang mga iskriba ug mga Pariseo wala gayoy pagkamapainobsanon sa ilang kasing-kasing. Ang giingon diri sa Mark chapter 12 verse 38 to 39, buot silang yukbuan sulod sa mga merkado, magpili sila sa mga linaing lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. You see? Matthew chapter 23 verse 11 and 12, apan ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So gadumot gayod kaayo ang Ginoo sa taong garbuso. Proverbs chapter 16 verse 18, ang garbo musangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Now, ang nagpaubos sa ilang kaugalingon mao'y ituboy sa atong buhi nga Dios. They will find themselves dwelling with the most exalted one. Now, ang pinaka-worst, ang pinaka-dili maayo sa mga iskriba o Pariseo, ilang giabusahan ang mga huyang. Wala ta gipahibalo kung giunsa nila pag-abuso ang mga balo, pero ang mga balo mangod niadtong panahona helpless. Gawarning ang Ginoo mahitungod sa pag-abuso sa mga tawong huyang kayo. James 1:27. Alang sa Dios nga Amahan ang putli ug matuod nga tinuuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Now, perhaps ang ilang garbo gumikan sa ilang garbo or diha sa ilang garbo ilang giabusahan ang mga balo, kay ang balo maabi-abihon man. So kanunay po silang adto sa mga balo kay ilang kuhaon ang kununsa ang naa sa mga balo. Perhaps they were mismanaging the estates of the widows. Whatever it was, they were guilty of abusing those widows. Hadlo kaayo ang pulong sa Dios mga kaigsuunan, particularly sa mga pastor kanang naa sa position of leadership, mga nagwali. Mark chapter 12 verse 40, ang giingon dinhi, makalilisang gayod ang silot nga ilang madawat. Hadlo kayo. James chapter 3 verse 1, mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo, kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa uban. Abi ninyo, sayon ra kining magwali, panilngan kami sa Ginoo, hukman kami ug mas higpit nga paghukom kaysa uban. Hadlok bayag yun mga kaigsunan, mga kinahanglan gayud natong susihon ang atong motibo. Nakita sa Dios ang kahimtang sa atong kasing-kasing, mao nga kinahanglang magpaubos kita sa iyang atubangan mga kaigsunan ug atubangan sa mga katawhan. Salmo kapitulo 139 verse 23 hangtod sa 24, ang giingon dinhi, susiha ako o Dios ug sutaa ang akong kasing-kasing, sulayi ako ug sutaa ang akong mga hunahuna, tan-awa kun aduna bay daotang butang dinhi kanako, ug tultuli ako sa dalan nga walay katapusan. So ang matag usa kanato, kinahanglan gayod nga ipangutana nato sa atong kaugalingon, nganong atong gibuhat man ang atong gibuhat. Aduna ba kitay tinguha nga atong ibayaw ang atong kaugalingon tubangan sa mga tawo? Dunay warning ang Dios nga silutan niya ang taong garbuso apan hatagan niya og grasya ang mga nagpaubos. Mao nga walay garbuso nga makaadto sa langit. Kani mga taong gahuna-huna nga sila mo'y muluwas sa ilang kaugalingon, ang ilang pagkabuutan mo'y muluwas sa ilang kaugalingon, maningkamot silang magbinuutan aron maluwas, garbo na. Ang giingon sa Biblia, dili ang maayong buhat mao ang makaluwas kanato. Kaya ang atong maayong buhat hugawng panapton lamang atubangan sa Dios. Ang makaluwas kanato
ang atong Ginoong Hesukristo lamang sa unsang paagi ang iyang dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo ug ang iyang pagkamatarong nga igasulob niya sa mga tawo nga naghinulsol sa ilang sala ug nagtuo lamang ug nagsalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Kung gahuna-huna ikaw higala nga aduna ikaw contribution sa imong kaluwasan, ang imong pagabuutan mo'y makaluwas nimo, silutan ka sa Ginoo kay garbo ka na apan kun imong angkunon nga ikaw makasasala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, iigo na ang gibuhat ni Kristo, ang iyang kamatayon ug iyang dugo mga kaigsunan ug ang iyang pagkamatarong igo na ug imong ibutang imong pagsalig kaniya, mabatunan nimo ang kaluwasan. Busa buhata kini karon higala kay base ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.